Bad news ay. Bad news? Boy, miss bola babe. Sugsug na turatadam naman na good news di baganan yan. Nabi pa panam, isuturo orahin, bad news, sapit na basol mo. Magalol kaya mga gata bad news nga ta. Siyempre badon eh. Mapaay ka lata boy. Wala nagarudoy. Aging isbo ka lang anay. Nawatam kagawad. Loka, may peso ka dyan bagana. Kanya, hindi ka makasangbat po. So lalay nga, panunutang mo nalay. Makasano ka nalay nga manglaglaga day. Nalalay nga manglaglag. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Kagawad masong matod. Kanya ko ay nataw. Boy, kagawad masong na papantaw. Mukhang may magandang balita. Sigurado to boy. Alain na ta barangay tano day. Nagkatrabaho ta tan. Isa barat po. Bet. Agring katanay sa uwa nga sa uwa maturog ka magayam. Tanay, Naman niya. tanay sumsungan. Dapat masawong. Magandang balita. Agkatrabaho tan. Ato pagkatang mo tubay tong boy. Good! Musta? Sabi boy. Kawat. Kawat. Yung bag nga biga mo. Tama ka na. Dito kawat. Kawat. Kawat ka ba ng kawat? Saka medyo mapapok. Amok na nga dati yung magandang balita. Kawat po. Entertain mo sa mga may ta kagawad. Mataraki ka tata. Paldo ah. Bingkol sana ko. Kawad. May pang tubay to ka naman ba? Dabalitak kanya yaw. Ana, nyati kahit nga muna nga baga. Good news no bad news. Ay, good news pa lang kagawad. Madi ah. Bad news pa lang. Ano ba talaga ti una ay? Good news no ay bad news. Para kanya kagawad. Ay bad news pa lang na may mayat. Madi ay good news Tano may mete ko bungad na. Yan, ibaga na ako sa ay good news. Tapos ay bad news. O di maperdi tarupa man. Malungkot ka no kan. Na may mayat mo na ay bad news. Tano, bad news man ali ibalita na. O, anta kasukat na. Good news. O. Umisum ka no ka. Kaya natin nagdumana dyan, ore pa baliktadin na, ore pa natin unahin na dyan, ore pa unahin na dyan, good news or bad news ita. Kasi Ipapili mo man nakainom ka na titubay to ko sa ukang nga saudita. Sakpay lang agamain. Bad news kagawad. O sige ka no, good news. Ako nagkulit ka bad news ka rod. Ba, gawad. Dapat tama na kami na to. Inom na na tubay to. Adi na, di buti na. Maday, tano madiso na magulyan. Ay magulwan, so nalatati kuan. Anati mo nang ibagana. Sige kagawad, si kalatan. Ngamin magulwang ka na lalo kanya nga Gusto duwan, lang, no, anay. sa masurot. Lalo magulwanan na isto. Kagawad. Bad news kagawad ya. Pesti sa bayo. Siya, mati magulgulwan kanya yaw. O sige kagawad, desisyon mo ata. Madimit no magulwang ka talaga kanya mi. Kababayad mi kanya. Ngun kagawad, pasensya ka na ta, nagulo ka na eh. Ang mati, style mo talaga nga mulong kami eh. Sige, una ka di bad news ay. Bad news? Boy, miss bola babe. Sugsug na turatadam naman na good news di baganan yan. Nabi pa panam, isuturo orahin, bad news, sapit na basol mo. Magalol kaya mga gata bad news nga ta. Siyempre badon eh. Mapaay ka lata boy. Wala nagarudoy. Aging isbo ka lang anay. Kidamdam madama na good news na. Oh. O, una mo ay good news kagawad. O, kisti sabam tatay, papilit mo ti bad news, tata, good news ti kaya mo, no? Dit. Bahala kayo. Na, kagawad. Bad news na naman, good news. Kumana ko dito oy. Pesti sa bayo nga duwa. Naggulo kayo mga katungtong. Kaya ato ani kadok, ipapilit na ti bad news ti umuna, tata, good news mo lagayam kaya na. Saka, pabasok ka man na. Sa mga kimbaso lang. Kali kagawad Nagadupay na ti pakakwala. Di na pala ibaga. O, sige, adi, kwan, good news ibagamon. Na makaalis kang kagawad. Sige Dungag kayaw. Una ka di bad news. Ay na, magkagaw. Tatay kami pa'y dungdungag. Hang kami mga tulang. Bagamon ay, bad news tatay kami pa'y gururay. Ay bad news. Ay tungkol ko madya pagkabarangay tanod nyo. Kit, amumimit nga, alain na kami nga, tanod yung agawad. Supay Ato'y ti bad news. May isa lang ti maala kanyayaw.
Isa? Kung sino nga talaan na kanyami kagawad. Pag-desisyon kayo kamay isa lang talaga timala kanyayaw. Nako, pasano nga yata Andres. Saan mo nga lang araw? Kagawad. Madiba nga kwata? By alphabetical. O, Andres, letter A. B, Baak. O, letter A, kagawad. Kapag kasi tatati kuhan, di pinagkwati trabaho, alphabetically arranged. Pun, kasi mo di ba kagawad? Amo kasi boy. Siya lang anan. Eh, kasano ako kumit nga eh. Dama mo kinikagawad. Baka dapat yung may sarap na kapedyo ka. Barangay. Ngamit ni kagawad. Mabadi mabalin nga duwa kami talaga. May salaga rod. Ti kwada pa yato. Ipapili mo manayin. Kwa, janitor kagawad. Ang janitor lang anan. Oh, sak barangay tanawd. Oh, mabaling ka. Mabalin mitlat ta. Kagawad, sakatan. Sa bagay, suna pamilyado. Paubaya lat tanukan. Oh, nang yung kagawad. Sakatan kagawad. Ay, di samon. Ano ba? Kodje basta no dapat islat DJ, singit na kumit Sana magkakaasay. Kagawad ni. Tadama paggatang na tubay ka. Kagawad, ano ba ti requirements si Kwa? Barangay tanawd. Taala di balay. Ato ti pa jay. Ay, dik. Ay, madikag balinin Andres. Da pamilya mo. Tel alain di barangay ke ay baak. Tanod daman mapasamak kanya na. Awan ti may batinan. Awan ti kwa kanyanan. Agrunga-runga abal. Kasi kayong kagawad. Because si boy, madi ka nung qualified ti dasawa nan. Di qualified lang ka nung kagidibaak lang. Si kalata nga rin daw. Bit kasano nga kagawad ko damit may batik. O kas mga riban may dipak. O kasano nga gidi kwartak. Ano na napit talaga di kwarta na mati mo. Trabaho atan. Patosiklat ta. Gagawad, suna ka nun. Dapat kami ng kastelo. Anda. Ako no, dasawa na madig ba rin sumrag ti barangay tano dahil. Tama madig nga barangay tano ti tawag ta, barangay baak. Awan mabalinak Andres. Tay sumot timbaga ni kapitan. Upay kastjay. Kung madi mo baak ni kapitan pamilyado maadil. Di ba boy? Ano baak? Mayat ka numaday. Ado pa pinakapilat tao. Ado ti baak. Kagawad, dati request ko. Mabalin nga shifting kami. Ngamin sayang gistat Tano agudwa kami latan. Ngamin nubuhay ka ajay. Ay, nung kanta na doon, mutang doon lang. Huwag kakawad. May tayo na panuno na. Makamabali na lang. Shifting. Ha? Shifting. Sinublat tanong. Nice. Kaya na sa una. MWF, TTH, ajay. Nagpili ka ajay, oy. Shifting TTH. Di ba di ba? Tuesday, Thursday. Well, TTH. Man- H na jay. H. Full week. Ano yun? TTH. Oh, Thursday ajay, o kasang TH. Tapos ajay Tuesday, ajay M. Monday, W, Wednesday, F, Friday. One. Kakawad, adi lang nun. Pamata. Tapos pagtungtungan minto ajay Sahod. Saturday, Sunday. Pailang ka sahod. Saturday, Sunday. No sinuti sumrik kanya na Domingo dun Sabado. Sakot ko naman din. Nagkadumutungtungan tayo. Puro Talo nga isa din RG ta pailang Saturday, Sunday. O, sumaro na din sahod. Ay, uwag. Nagawad. Isla SSS mo lagi ko. Talo, SSS. Saturday, Sunday, sahod. Kusti sa bayo nga duwa. Di kay pinakarugrugi. Sahod ti bagbagayong. Kikat siyo lati papanan na di kagawad. Anang orti kaya mo, balik kami nga balikan nyam. Di siganto mo lang maparigat. Huwag mang kagawad. Tano ko kami, mga kami na di ma-estimate mi di gastusin mi no kami. Okay. Tapos pangarigan. Mano ba ti trabaho ti ko? Barangay Tanod. May siya Domingo. Kagawad man ako. Apo. Maminsang kailang ag-duty ti may nga Domingo. Maminsan lang mo kaya makadomingo boy. Tapos ag-shifting tapay. Di makabulan. May stumido. Pat, Okay sa banad, doon wala siragta. Doon wala ngal daw. Hey, agkita ka na ti barangay Tanod nga sa baling kagawad. Anamayat ka. Ado kay garod nga tanod. Ado kay nga agsisinublat. Hay, matigbay na di kagawad. Pagpakla sirag nakas pangarigan so natin malam nga barangay Tanod. Sika mayat kang arad. Matigbalain. Dapat, inalo daw mo nga pagjutuan. Taado ti masahod na. Tandaan na mga kagawad. Nung madim na rami daday. Naspak ka.
Ulong ka kini, Franz, nakalkalungam ni bakit na, anda na mata. I'm warning you, as of today, narugan kanyang kagawad. Boy, para kanya matang, islat mo atang. Naldaw ka nag-duty. Nawatam kagawad. Remind ko lang ulit. Naldaw nag-duty. Do you understand kagawad? Loka, may peso ka dyan bagana. Kanya, hindi ka makasumbat po. So ka ah. Loko na Andresa, yung dagayang di pang buting na kanya. Na. So lalay nga. Madi na lang may kantrabaho at delikado ka mo lang kanya. Napi ay. Taka nga gawad ah, panunutan mo na lang. Makasano ka na lang namang laglaga day. Nalalay nga mang laglag.